Ay, may gayuda. Ay, may gayuda. Sa YouTube ko nag-live kay gamay rang marites dito. Di mo kage? Di magi ko be. Ikaw lang kasi pares mo lang. Papa. Amo. Ay. Tingting noon. Ah, malira. Sa tubangan. Kanang pangko. Dira. Dira. Yusa na ng payong mo eh. Wala init. Wala init na ang mga nangayog ayuda oh. Jump test pa oh. Parang iriti ka, kabuntis ka. Dungan tanduha. Yola suwinik eh. Limag mo, apa suka to dahil si... Narabay pirmahan. Kinsa man? Si Nganit ba? Nganit. Pwede naman ang anak. Siguro. Apa sa yung anak ko? Kalus ah. Butangan to ni mo ilista ang purok avocado. Bagong riban ni. Guys, bagong riban ni siya, guys. Hoy, nakariban ni siya, guys, kaya nakadawat og dasig card. Sponsor rin daw nino. Nakadawat og dasig card mo ni nakariban, guys. Lagi live na sige guys. Okay, live na Nino siya. Di sponsor alwi na nabiya la. Oy, di mo kita ni kana ni YouTube o ni Facebook. La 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 solo tutot. Hala ko. La la la. Makagi lang sino. Kalay mo ni. Tangin na diyonan. Ito wala ni mga bukto ni. Puro ba kini gawa? Wala yung usong social distancing ay. Basta ayuda, way usong social distancing. Pagiya sa mong gawa. Bawat kay na sod. Dali na sa dingon. Dali kayo mo yung hangkuan. Papa na pa ganay diri wa paghatag. Ano malamus na? Na bukas gyud ang NFA. Milay, ay salamat. Say hi. Hello guys. Welcome to my vlog. Guys, hello guys. Welcome to my vlog. Hi vlog. Welcome to my vlog. Sama na. Hi guys. Welcome to my vlog. Ako mo na ko an. Oo, human kuno, aghuman diri ato dito. Oh, may kinarton. Kasako bugas ikaw man napapasano na init eh. Di man day kuan, di man day. Kaya sabaw dito. Sabaw. Nga pulungago na lang sabaw. Ay tubig.
Parisan na siya. Abot na gayuda, guys. And it is real. Ba, aning bugo. Nakuha na sila tiyopon. Asa mas papa? Wapa dari, wapa na mas papa. Roma naman takong dili. Parang dili eh. Stang di lalim maglinyas ko, no? Nasira tong beauty, nasira na daan. Apa yung muya sa? Ano na si Kano? Awal ko na ito ang bagya. Abot ka ni Kusga. Sa subat. Unsa may subat? Patpat. Hapit naman niya. Pirma ko na siya. Upat na takapagkaupan. Papirma ha, papirma ha. Aron madali. Ay, napaglakaw kay hapit na ta. Nanawa ko ba? Ay, Sorry. Sige lang. sorry. Nanawa ko ba? Uyog bitaw ka. Ah, sige. Kuyog pa more. Nay Kim, sardines. Nay Inife. Nay Holiday, corn beef, biplop. Nay convert, biplop. Nay convert, biplop, holiday. Nay King Cab. Kung sa pauban dia. Sir, may sulban ako di mo problema ko, sir. Suyaki na yung sakinan. Kapagid mo pre. Sige sa tagsibog sa mukha niya, sige sa mukha. Diara, di Melayu. Pakita ada si ako. Ako. Di nga. O, di ulit na. Kag-ilin niya. Like ka tayo ng hindi ko ako. Gusto ko umiwan ng mga tao. Magbalik. Papa, lahi pa dati. Lahi pa yun. Isa? Ano, alis na gym? Gawas na? Wala na, gawas na. Gawas na? Nagpa-uy. Napa? Oo. Suwat ko sila ng mga nanda.
Mukirma na Dugay kay mo. Una-una. Ilista day. Ilista pa nga dito. Ha? Kinahanglan pangitag ko kay di. Wala pa man. Magsunod kinahanglan. Inigrin niya. Igatag bugas. Magsunod mo. Tipas. Ako ikaw na kapatid eh. Ilista ka may apik-apik. Ikaw may apik-apik. Ay wag lang kami pakilala na ka. Marisa may pasuwat ka. Pasilong kay. Dai gato ito. Ibalik siya. Kailangan ginay-pirma. Kamu din napakyo. Kabidyo isa na yung kamot na nagpakyo. Dito, pasilong ito. Dito ba? Ha? Pasilong ito lang ito. Dito ba? Sihan.